Ay, nanay ka? Nya, kumusta mapangitag trabaho nimo? Ngayon naman sila o katawagan na ko nila. Ha? Kung may tawagan mo, Roy, nga wala kay cellphone. Tuod sa? Isa pa yung gilutuhan na. Ada, chap, soy, god, prato ikapaniud to. Ah, Chapsoy! Bisa mo ka ng kwarta nang ikapalit? Ubig ra god, ug lamas. Ug kinanay manimaho lamang ahos. Tubig sa na? Tagay ko? Latsa pa. Dira pa. Bago pa nang ininit para nimo. Uy, sakto. Biya pa, kutsara. Ayos, di ba? Pero wala tayo sukar o kape. Unya, unsa may akong kutaw na eh. Magakutar og puro tubig na eh. Tubig? Diyos, ganahan ka? Na, Diyos? Na, paghangad. Kami sa makitag palit o guys, pili-pili pagkag Diyos. Giwa, trata ka, mutubo ka. Lakaw itong baul na to, itong akong kahoy. Toy, balayag, putsuka na ito, supsupa. Gatas, ganahan ka? Oo, gatas? Toy, anay sa itong silingan na to. Toy, 15 ka buktutoy, pagpili ha ito. Pa! May mutag! Pa! Puro ka na ko? Amin ako! Saan mo mong dala? Di sa'yo magkakapangawat, ana! At pagtuon mo ako kawatan ko? Sagad na mo. Di ka ni hatong kinamatyan! Nakadala ko anay kay tabong ko hatong lumog. Nga, pag-uli na mo, di pa dala mang nangdagan mga pagkaon dito. Manangga, bit-bit mo lamang po ko anay kay magpakapin. Wow! Ang bebe, harbe. Eh, pag-asa aning nay, klan una to anay. Usap man ay puro tubig! Wala yung klaro na puro tubig naman yung kita natin palaya! Wala yung klaro na puro tubig! Usap mga lunod na naman tani! Yate! Ako sa amin nga, hinatay puro tubig! Puro tubig naman eh! Puro tubig! Yate ng tubig! Ugyawan ko ng tubig na yaw! Yawa! Tubig yate! Yate bro! Hinatay! Uway, tubig! Nakrimit na unta karon, sulod na unta kagarapon karon. Oh, lagdig kay. Kahit kamera acting. Sudah kamu di jorong takwa ko. Pero okay na yayo. Nagkabad. Diyos, ganahan ka? O na, Diyos? Na, paghangad! Huwag kayo tagi-kapalit og ice? Tubig so. Nilaliso ko parang paghangad. Inuurang. Lakaw, atong baol! Tunda kong kahoy ato, tayo balayan og putsukan, supsupa! Lah, nalagot ang lang supsupa ini kay. Swan? Tutoy. Nini ka mo. Away na na ako sila pa out tutoy. Inong kakabutan na. Maputi na naman ang wakti ka kabot. Sadik. Nilinong Sadik, di kabot. ka kabot ang siko ni mo. Og di kabot. Siko. Abo. Ha? Abot. Si Dario mabot na? Sige, kung naungan ka naman ba? Diba? Sige, kasama? Para magkatawa ko, makalakaw. Sige. Yay. Sige. Isa. Siyate. Nagkatawa na yung pumugduwa. Alayo, Dario. Sahari ka tayo. Kapag lang katawin mong ingan part. Gawin ka. Dili pa. Mura batas. Wala tipis. Tipis yung lusban. Uway, tubig! Nakrimit na unta karon. Nasunod. Diba sa tama to? So karon, mag-shoutout na sa YouTube. Sa first commenter na to. Marvin Sarap! So, wala siya ikuan. Yang YouTube channel kay Secure Episodes. Yang tamo rin. So guys, support po nila. Thank you.
So, shoutout sa uban. Si Milan, Donski Branch, John Ray Rebiato. Shoutout ni Joy D. Sumape and Stephen John Lavela, Ken Adrian Abok, and I'm So Gaming, then Dieter, BJ, and Purman TV. Rosale Pabugas, John Mark, Aria Vlog, Julmark Sal, Idok TV, Angelme Esparas Ukse, Miliane Ancole, Rosalita De La Piña, Iris Luza, Marisa Rimulho Channel. Maraming guys daw. Salamat sa inyo suporta sa paglantaw ng video. Merry Christmas sa mga kanyo. Merry Christmas! Piniskuhan yan ako. We wish you a Merry Christmas. Secure TV. The greatest weapon against stress. Peace out.